Hara ang kuan, paluwer ni Inday. Ayo, pwede mo na igon. Hey guys, namin karon si Bumaklan International Airport. Magsugat may Inday kabkab. Wala pa ba dyan siya? 9 pamidiri. Then karon time check is 12:36. Saka to siya. Wala na ga-online. Basta nalubat to sa ba. Last update niya, 9:16, na siya sa Manila. But wala pa rin sila kasakay kay Juan. Gusto ko na kay Juan sa Manila. So, namin dire ron sa arrival. So, baro-baro. Wala man dyan, niabot pa. Din wala sa siya online. So, wait lang sa mig another minutes. Hi, good morning. So, nana si Inday Kabkab no niya, wala ka ba yung family nga. Nga nana siya, pero actually late jud mi gamay. Dako jud mi late. So, Late kay nakuan na singan ani nag. Singan ana kanang wala madayon ang flight sa among time kay kusog kay ulan. na-delay. Na-delay ang among flight kay kusog ayo ang ulan. Nya karon surprise na ko kung mga anak wala sila kay baw nga ako ang moabot. Kay gahapon nangay pa sila panghanda para karon. Ako bisida sa Gcash ko. Ay, sila kay baw nga na ako karon. And excited na kay ko nga makita sila kung sa ilang bation karon. Nya tapo koy usa dito nga is ga-appeal sa surprise so asa to kay baw nga ako'y moabot. Kay kuan ko manggugutan ka mabuton taon ani Mama Irene. Kay siya man journey kanang niagak na mo ba itong mga time nga namin mga trials diri Cebu. Muna nga, let's go! Yay! Apil nga, padulang ko. Sadya, ang among ipaabot kay nanay diri. Nauna pa ko sa nagsundo. Sakay nami. Diyan na miss taxi. Padung na mi excited na kaayo giigang na kay ko ani akong sulod kay piting daghanan ni ibang luggage. Ug di na ko isulod di madaag. Alam sentral la ta. Bisang naka sa kawasin, dumog yapon ka. Mao nagkatulak kong tilaok na. Kuya taga ilang kog 200 kuya. May nalamang. Di bana na sa akong amiga. Dili na kuan kadugo. Kadugo ka puso ra. Andi gino. Ano na kadaplin sa bike? Tawag na ko sa ulit sa amin kuya. Kay aron di ko mailan. Ari sa daplin. Itigil ng dibuha ron. Da diri lang sa mudad mo una kung soda. Pag sit up sa mo dito. Tawagi lang ni. Kana kay aron di ko mailan. Ambo tabasa ako sa amin. Hey, good morning. Uy, dugay ko naabot. Naman na dyan isa ka follower nga, kuan, padong. Di man ako maari. Nya, nadugay man tong isa niya, wag po daw siya kailan-ilan. Bigyan mo sila. Sabi ko ang kuan, Juri? Dali kuya, kaya na mas na Salamat ka, ano rin? Ayun na, mau naman dahil na. Ayun na, bili dahil. Ayun, basi inday. Andok, ay, diri ta. Gipagkuan niya. Oo, dali na lang kaya. Nahiro ba si Hinday nga ipa-video. Dahil mag-set up ako. Ayun, sana maramari ka. Akong video. Dako, pagutang kabubuto na niya kay kung gipalayas na sa uyon na napong Paris, kanang ni sa una mo. Namoy ko, Ito may nagpuyo sa ilang balay. Na, wala si Tubaw. Wala si Tubaw.
Okra po na ako ba? Ano, sita sa dito sa buwan. Kanila. Kana. Ibang po na kung suot. Nanay, rice. Ready. Yang kami adobo mo kay good for 2 to 3 portion na natin. Ang say lain gani inyong kuan. Paano natin sa amin? Naamo lain entrance or isa ra yung entrance. Isa ra yung entrance dara ra. Ano naman siya dito? Ano siya ngayon ang masiganan ka mo ka Ito sa mga bata. Ano naman siya dito sa Merry likod Christmas. Naigun. ng ilang mama. Asa to? Shanghai. okay. Mm. Ako sa doon akong ay, wala, gipanggutom na mo ya. Gipanggutom na mo. Suri kayo, nalute ko. Madam, madam pag-smile. Sinigang baboy o nilagang lalo. Ako sa doon akong Paris. Nakaul akong camera dito. Oh. Basta naaraman. Basta next week. Ako sa sugaton, tiya. Oh, badong na. Ingon siya, tiya, even na. Ha? Kuan, raba mo. Sorry pa daw siya, galas. Stress ba to? Asa makita mo po nila rin. Mailan mo po aning yate. Hara ang kuan, paluwer ni Inday. Ayo, pwede mo naigun. Ganyan na ka? Ganyan na ka? Ganyan na ka? Ganyan na ka? Ba't ka nalalit? Ba't ka nalalit? Ala, tanawain ko bang limpyo? Ang pagod. Ay, lakot. Ay, lakot. Kuya, kuya. Surprise mo? Surprise! Sino kayo? Yung fan, yung mga naon, wag mo tayo ba eh? Gigutom mo ganyan, harap mo din ha? Diyan mo rasa din. Ang ka naman ko yan eh. Nagrama na magmayaning sa diri. Nagilak mo kaya wala mo ng limpyo. Ilan ba ako paluwer mo abot? Kailan ba siya nga? Kanang kailan ba ko na nga paluwer? Ano ba siya kasi dito katawa. Kapatay masaktan makakuha ni ron. Ganyan siya. Yung sa gala nga paluwer dahil niya. Anak ba siya na ako? Happy po kubaan ako. Masaktan makakuha ni ron. Wala ka siksi. March pa ko. Sige na, kaon na. Palang daw, tanan. Kaon na, bari yan, natumpuan. Bari lang, kaon sa nakutong. Maghugas. Akong parin may nagkuhan Ando na yan, naghihilakay na ang tanan. Naghihilakay na ang tanan. Oo, tala na. Panalay mo ang duha.
Hindi ako nabalaan. Nalit ka na ay, dito na lang yun sa lulo. Sige, mga anak ka. O, dong. Mga na, dong. Pag-iipin na yung bag nga. Bisi. Naglini mo? Sa tulog ni Elizabeth? Nilingi mo niya? Gutom na kayo. Sige, pangalan. Sige, order na. Nana, nag-order na. Dili ka ba? Ha? Maulit ko siya na yun, nagpukan ka na. Wala na, ito kasi nila, Elizabeth. Oo. Blow up naman si Angel, uy. Ang dami. Lang. Yung jacket, ilo nga mami. Ato pa ng kuwanan. Dili. Na-overluggage mo Dili ba? Walang gisulob. Awang sulob ba yun, nagtangtang na kay kuwan yun, naraw siya. Yeah, ini nga yun, nabili niyo. Ay di, wala niyo na makaigo ba? Kami kay hindi. Nag-itom ng gudunta ko. Sige man. Lain na yung pamati. Ay, Napa na isa? Nakapo. Sige. Dito ba ko na message sa iya, kung kapay na yung order. Siyempre, ayaw din na tayo. Wala, iligid ni. Napakidagang sulob. Sige pa. Pero sabi ko naman yun. Asa ka na ang Wala. Asa available di ay? Katong mo ko, sir. Nakakita ko na ilaing. Opo, wala siya. Di siya available naman. Yeah, nabili na ang cellphone bago na kong palit usa. Bagong palit cellphone nabili. Ano ka ba? Mahugas. Dito kaya at bang ning father. Kaya ang camera ano. Tingnan ako. Mamanit ba? Mamanit ba? Wala. Mamanit. Gwapo lagi ko. Ha? Nadili among flight. Dapat alas 8. Biyahe namin. Usog kayong ulan sa Manila. Manila. Oo. Usog kayong. Huwag kami utulog. Ha? Dapat kaya Wala na ko ni hapit. Kaya wala na yung time. Kaya pag abot na ko sa Manila, nagdinagan ako. Kaya alas 6 man naabot sa Manila. Gika Kuwait, Dubai, Manila. Abot sa Manila, alas 6. Nga, mudagan eh. Nagdagan ako na kay Kuan, alas 8. Biyahe na. Unsa pa yung menu ninyo? Merry Christmas! Pwede makita inyong menu? Sige na ba, order naman. Late na ba kayo?
Wala ko na sa error, matugos. Unsa urasa? Isa, Chris. I-cancel sa liso. Kausa lang. Pero ba? Pagkaon sa diha. Pagkaon sa Irene. Ha? Pagtaron ba? Unsa man di? Di na ko kaon. Ko man mo ba na si Silog eh? Alas 2, ang isa, 3. Bukan di ka. Uy, ang kanang sulod dili na imo ang bag na imo na dun. Ay! Merry ang Pasko! Kompleto! Salamat ya! Happy birthday to me! Happy birthday to me! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to me! Oh, salamat Lord! Mayang pagbiyahe! Grabe ang trials! Kuwata lang akong story. Di, nisunod na may dili. Inko, abi na huwag Inko, alam. Nara na dili ang jiri. Abi na huwag sa taas pa. Hindi, padung na yun tasod. Wala namin nagagyan ng gwardya. Imo ba na chika? Nausa naman ka? Dong, kaon na dong. Unsa pa inyong gi-order? Sakto na na ninyong gipangaon? Sakto na na na? Kuan, magalo-halo mo? Halo-halo na lang. Halo-halo na lang. Nya, okay na na yung sidan. Bay, kamo bay, pag-order mo ba? Sakto na na? Sisig, sakto, okay na? Ate. Ayan tulungan ang hotel. Bering. Ay, ihatod lang ka, ihatod. Ay, ihatod na lang. Mula agad ko sa inyong balay. Kay busy ko rin, napa ko. Ano, paskwari ni Karon. Napa ko yung... Nitrap na kita na po, matita. Nana ni chat ka ni Tita Sabit, nga wow na siya kay Bao. Ana, ate ko bukin. Wala mo nag-order og sabaw na, kanina ko, bulalo. Ano ba? Ikaw, ano ba na akong anak ko eh? Kasampingan. Huwag ako ginto. Kanina lang. Ayo, pwede manaygon. Wala mo kaila sa tingog. Dayon. Si Kuya. Oh, look. Bantay ka, giinan dito ito ka nga paglimpyo. Kay naay mo abot. Wah, bukin ako. Gay, order nila ko. Kung airin, mulaag lang ko nimo karong adlaw na ako schedule sa akong mga anak sa kupo. Ano ko ni Ate kasi mag-video eh. Pamilig sa dana. Hindi ka ganahan, anak. Ay, magkuhan na lang ta. Mag-take out na lang ta. Orderan sa ako ng halo-halo. Mag-halo-halo. Ang tanan ikaw. Mali. Ay, mabalik naman ka dayo. Ihatod lang. Balik ko rin. Di, kanira kayo ng kalan. Madali na ka. Ako, nagidahin ka mula ka. Hindi ka naman yung oras. Ang sarasan ko natin. Ako pa na mo. Ay, kaya ka na. Abot na ito. Maghalo-halo na lang daw sila. Oh. 1, 2. Maghalo-halo mo ba eh? Ito lang, kamuha ko. Parang ba?
1, 2, 3. Bok, mag-alwalo ka, Bok? Alwalo ba kanyo? Ay. Unsa may yung gusto na? Ubi, unsa to? Ubi makapuno? Kung mami nanay. Kani. O sige, kami akong ubi makapuno. Inyo anak, pili mo anak ko. Kung mami nanay. Wala ka na. Kani ubi? Dua ka ubi makapuno. Imo anak. Unsa ni siya? Banana nak. Asa gani mo flavor? Nay pandan. Mangga daw ya. Kani unsa ni? Unsa ni siya? Pang ina daw siya, banana siya anak. Ako kanang ubi. Duha ka ubi o isa ani halo o nya ikuan na siya siya. Ug kaning duha ka kuan lovers. Kau mana? Bangut. Anak, pamilya di anak asa imong halo anak. Galing tawag sa mga. Tawakol. Unsa? Wala mo kan tawakol. Ano nawag ba kana ko? Oh, kasi mo bayad ko. Nag-speak ka ba ko niya? Paniga po kuya. Pera karang ako lang yan kay paano kay ako sige ka balik ng last to bigay na. Muli ka. Nya ka tong ingon ka na may invite niya. Kanaon mo dito kanya lang kanyo. Wala na ko. Ay, nagdugyan na di ay. Hindi na daan. Kami ko sige bida ha? Ako si mama kay offline da kami. Yo siya nag-live. Nagduga na dahil sila di ay. Offline din na. Hala, daghan na naman dahil tawag. Eh, busy. Trabaho. Hindi mabayad na rin. Sa kanang halo-halo? Kung sabihin nyo available? Wala, Sprite. Right. Soft drinks, wala. Pineapple na lang, pineapple. Bag, pati ay. Pineapple? Naib, baguan nina, kandaan man eh, good. Apa sa bag, nagsa mo kuya. Naapoy earpod. Pineapple na lang mo? Ang tubig. Pineapple, day. Dali ka, nagkaumbi si kuya. Pineapple, isa ra? Isa lang, kuya. Matuna na lang. Dili daw siya. Isa man na, unsa ni? Ay, kung baboy din eh. Yung sa manang kanon? Araw na kayo, bukay na kayo. Bawal mong baboy, Muslim naman. Kamo? Di na. Ano naman na? Dapat yung wala yun. Kuan, take out na lang tagdira. Wala yung ginawa niya bukas. Ha? Sisig, bibutangi. Uy. Kailan ka rin ba yun? Basta ba? Ano ba rin? Bitbal. Umayrin, baliw ka from Shanghai. Ikaw na ka na. Masa ba? Kasimpi ba na? Ang laing, munta akong ginauna. Wala na nakalive, naka-record na ta. Naka-record na. Pagsugid na dito sa imong gibati. Ari ka kilig ni Dodong. Dili ka sa kilig ni Dodong kubkob. Yan, pagsugid na sa imong gibati. Aba ka sa Demay ko. Lumog na? Sige. Ha?
Yung anis ni Elizabeth eh. Bilin tayo yung skincare. Nanay. Ano man? Ay, yung handa gabi eh? Nagdali na rin, nagdali kasi ba? Oh. Lalat umapon. Ano na dia? Dako na kayo? Ya, hindi ka gana ng pink ka jacket eh. Atal na yun. Ay, magtago lang po. Ay na. Ha? Naaman dito sa pati ko lang matindi. Agan tayo. Nani ko. Nani kay gabi kay mamot na ang sunod si Mana. Ay, nanay, naabot una. Nanay, niya na nabang gunting, butsilyo lang patong na. Buwayo juga beli madaot, madaot. Nagbatong. Sunod si Mana, maabot na ang Isa. paket. Idungan. Idungan ako to, ang ikadua. Nagbuhay mo abili. Nagbatong ng kutsilyo. Kaduang pakis, maabot ko sunod si Mana. Luwa ko na yung ako. Imo talaga, ablihan gel. Hindi, asal naman namin. Di mo sugot. Pero ganahan na taka-ablihan. Abiho na kayo. Nanay kutsilyo. Nagpatong ng kutsilyo. Ano sa mga okay,